palengke. So nami buhat nga challenge nga buying alphabetical order. Kada palengke edition sa ano. So karon before ta matulon natin kagaling ng dala, mao siya bang dala. May eco bag, tas na may plastic para sa isda. Dahil si Pota na mabalingki, yung sila butang daw sa isda. Butang bukag. So let's go! So, napalit na lang mo. Napalit na siya taran. Ang di murag wala. So, sa di lang ginagalisod na kay ambag. Ay, nabi ay! Nabi. Stop. So, nakompleto. Kompleto. So, nakompleto na mo ang alphabetical challenge tara no. So, buying alphabetical order. Ano siya na? Palengke edition. So, sa A, nami, ahos. Ahos. Ano, adward ka ng pinapapos doon? Ahos. Sa B, Bombay. B, C. Sa C, duha. Cauliflower o carrots. Tapos, sa D, mo yung nag-isod ni pero dato po. B, C, D, E. E, eggplant. Wala yan ang si Carmen. E, eggplant. Susunod sa E. Oh, sorry. F. Sa ba ito F? Na may problema. F ang problema. Oh no! F, kani. Fishda. E, F, G. G, galunggong. Ha, galunggong. Wala pa, G, galunggong. G, H. H. Sa H na to. Dog. Hotdog. Tama ba? Hotdog? Hotdog. H-I. Ay! Itlog. Lamay eggplant. Itlog. H-I-J. Ay, po. Sa J, jackfruit. English. Kami J. Jackfruit. H-I-J. Cake. Cake. Itong gay door. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Pili. Kamatis. Ay, kamatis. JK.
Luya. Luya ako sa Tagalog, luya. Gamay lang ko ang bigas. Sa M, yay! Nay mangustin. Nagkanik mangustin. Tag 50 ang kilo. NANI?お前はもう死んで N. Honesty doon. Nesty. Ang N? Ano ba N? N ba N? N. N. N-O. Okra. Okra. Tag 5. O. O-P. Pipino. Q. Q. Sabi niya wala. Quaker. PQ. R. R. R na na. Fresh. Fresh. Tapos, S. Sayote. Sayote. S-T. Ano itong T? Wait lang. Hala. Ay, T, uy. Wait lang. Tinapa. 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 U. Ibig sabihin dyan eh. Unique. Unique po siya. Di ba? Toothpaste. Tapos, dili ka P. Vinegar. Oh. Tapos, W. Water. Water. Ipalit na kayo. Wow na kayo. Ipaan na. Pakita. Sponsored by Chuck. Dilay. Water. X. Ang X. Ang